Hi guys, masyong kontang ninyong tanan naman namin kuan guys, pamahaw. Namalit raming sudan nga kuan, luto na, wa namin nagkuan guys. Wa namin nagluto, kaysa jo. Kay dugay mi nakamata, kay dugay mi nangato gabi eh. Andiyan yung gahin na dahil gamanggi mong skin di guys na guys. Gahin na siya. Parang kalamig, murag ice cream. Lami kadyo guys, sarang kasi dyan ka kuam. Harang kahong mukha katuday ng utana ugon sa kuno tong amo ang gilugaw para pangsagol dani kwanto siya. Ang tawag nila ni mama dito alaro, pero kwanto siya kasaba flower. Iningon ba nga mag-diet kuno ko kay nanambok na kuno ko. Diyara po nung kanang mabuta ng isa katoy kagahang opera, pwede na ko magbalik o kanang kuan exercise. Nanambok pa ko karon kay nang latay pa siguro sa kalawasan nagkatong na yung mga tambaw nga gipang kuan sa doktor baga tong na hospital ko kay 5 months pa ba gikan ko na hospital. Mas okay pa kuno tong ang lawas sa una. Na bahala nagnanambot guys basta kay buhi. Man matabang og kuan guys, diet kay pero mamang kung gutmon dyan magsakit man nagango di ko mukaon mo nang karon guys. Di pa ko ka-adjust sa kananay ang kaugalingon mo nang nanambok siguro no kuan guys taman hindi sagdala man ang naungan ninda ko na basta kay buhi. Salamat na mas Ginoo nga nakalingkawa sa pagsubok sa kinabuhi. A few moments later. Sige, ang gikan sila nag-jogging. Ako rin uban kay nagkaposan ko rin bakod og sa Diyo. Pagduman sila ringan to. Magluto ko karon guys. Gitakloban dari bahaw ug sobra na sa gabi nga kuan barbecue. Gitangtang taklob kay kuan sabod. Guys, ang ipalit na sudan guys. Kuan utan nun pakbit. Mandang lutoon doon. Diyan sili nga kuan buko. Malit pa sa buwad. Ngayon nga buwad na ipares ko na. Diyan utan ni mama luto na daan yung ipalit. Duha ka putos parang diyan uto ang isa. Nagtimpla din ko kuan guys. Tablidya. Tablidya powder ba? Ingani na. Muyang gi kuan timpla. Inamalit man siya kanang putumaya. Na guys, putumaya. Tangi pares dari kape. Kung magluto pa man. Mainit sa ta guys. Mainit na ka ba? Oo, ano na, kamo. Wala mainit. Nag-init o gamay. Kamusta naman ka? Naglayan mga mong lawas gabi eh. Nag-okay lang. Nawala ra? Oo, nawala lang. Ano nakukuhan ba? Putumaya guys, kanta. Gilantan ka? Oo, gabi eh. Kay? Gabi eh? O, gahap pa ba ito na? Jacket ko na. Katugnaw ra to sa panahon na kay giulan. Pero gilantan di ka? Wala na.
Yan, sa gabi nga nag-blend yung lawas. Hi guys, good morning guys. May pa siya nga pinaling kape pa kay Bukawdot. Magluto na ko guys sa saring nga hugasan. Magkakay nga ning buwa di mong gipalit. Ganahan ko na ng buwa. Put-put unta mong ipangisa. Walay put-put guys. Sagutan ng dito ito buharan. Sabi naman. Wala. Hi guys, good morning guys. Magkuhan sa lamasdaan. Ang buhat dito. May kaliskis. Tayo may nag-jogging guys. Kaya para ma-maintain ito itong ang tubo na ba na boundary na. Basig may vlog. May vlog ka. May vlog na tangyati na. Asa akong tatara na karoy. Wala. Huwag ang tataran. Nagkakupkuhan din sa tindahan kasi guys. Magkuhan taglamas guys kaya madali ang proseso. Sa kawali rin na be. Sa kadyot. Kanain sa buhay ito? Kanara. Madali. Dugay ka magka-wagahos. Ba ko be? Ano pang panit-panitan. Panitin mo din ako. Dugay. Ito ang ganyan mo din. Sakto na, daggan na kayo, sakto na. Ano, ang naman ako din akong panit-panit. Pero madali. Pandara na to. Puro na napakbit guys. Wala sa sagon. Matangan na nagkuhan. Ropyobs. Ano na kaya sa buhay, siwa ko na po. Ada be, sa buhay. Kanira yan mong sagol guys. Nor. Beef malagi niya. Binag chicken. Wala nga yung chicken. Aray ko, lingko dyan ta kayo murag sakit ang bagtakda. Kamu ko yung bigkuhan be, pahangin. Gamay kita be? Gamay ra nag-jogging. Niulan mo god? Sama kong hubang. Dagandangan tadi su. Di tayo padagandanganin. Magi kayo magpuji. Gamay ra kita nag-jogging itaw. Hindi na naman kumuuban. Diyan akong ban-ban ni nag-isa ka tuwig na. Kaya may arakan si. Kadagan ako. Karan nilakan si pa. Ano na ganyan ako. Magkakiyay ako ginagmay. Saw-saw. Exercise. Magkaya ako na. Exercise mo gud sa buhaton basta panington ka basta kung sa imong buhaton basta panington ka exercise na. Insakto lang niya ko niya gamay na. Ang sexy na ba siya? Sige na siya. Ninta ka? Ang sexy na. Naninga. Gunda nga ningarang. Ibig sabihin, sexy na. Ba, proud na din siya. Namang buwan guys. Alam niya sa pagtuhon. Kami ginapituhan. Para sa utang guys. Utang na mong... Hi guys, na nagang pinakpit guys. Luto na guys. Kaya nagkaluto dani, mamaho na miyasang pritohon nagkuhan buwan. Pritohon na natin yung kuhan guys buwan. Oh, promote sa buwad. Sa gimingaw buwad diha, diara o. Buwad. Sa ibog yun yung buwad guys. Buwad. Buto mo buwad ya.
Itari sa pakbit. Pakbit. Guys, sa kuha na pagkanon. Kaya makapamahaw na. Ang rayna. Ang rayna. Mahaw ng rayna. Mas malungkot ang rayna. Hi! Hello! Ay, kasi lang silang review. Sinong-sino. Hindi na ito eh. Sino? Sino? Di, kabaw ka po sa di may nga naman tingot-tingot ay mo sino-sino, be? Ang bake-bake ba? Bake-bake. Bahaw o init? Hindi ko bahaw. Eh. Ikaw rin bahaw, kaya hindi kang bahaw. Kalamiran ng bahaw? Luto na gatang buwad, paborito ng bayan. Buwad. Nanadribi, nabutang na ko. Dahil na nas mamagukad og sudan puro ra kubasa ija, kubasa ra misang kala. Diri na. Mauna ta. Ilain na nas na mamagukad og kandes puro kubasa ra misang kanin. Nagijahang kuan utan. Nagana nang luto buto puto. Namainit ako. Una kita guys. Good Good morning guys. morning, Good morning guys. Ano ko lang? Muro, boy. Gagawa ng Ginaray nun. Ito nga ta. Nag-iilig mo din na, gabi wa ni Jude ta. Parang nga isa naman kabuk dyan ng ilugan. Good morning, people. Ito nga ta pa. Likod ko. Sumangin. Ngayon ta guys. Ay! Andok mong kamukong daghan. Gusto ko kinikaon kog puto. Ikaw mayaglak mo kang dagan kay namasapasa ka. Sumangin. Mangin. Kisabay nag-diet, kamura may ga-diet. Ako ga-diet day ko, tanaw nang itsura ga-diet ba ni? Yung saktong ulam probinsya. Ulang probinsya daw. Ulang Ano sila pag mutugag ka busog na. Busog na ko. Hawa na diha. Busog naman ka ka. Sabi mo. Robo naman makabugaw para naman. Taday mo diha guys. Good morning diha guys. Naiya na nang nahabit lang na mo diha guys. Muna yung intro. Si guys. Ha? Muna yung Intro intro niya. niya. Nadi mo niya guys. Morning! Morning guys. Mamahaw ta guys. Kuya, wala yung trip Nang guys. kamay ta, mayngon ta ka good morning guys. Ako na po ni si Mama Il. Yeah. Unsa man day nakabulad inyong gipalit? Tamban. Lamin ni parisak saging. Saging naman. Sabi ang kamuti. Ang bulag bisag asa lami iparis no. Namin dyan mo sa gasa. Hindi ko ra ba? Pero yung sito. Pero sa pagkain natin yung sito. Puro mo nukuan. Diba magsikom ganita. Dili ta dapat Pari pika. naman may kalawit eh. Di lagi na kanon. Kami sa una bi amo ning itako eh. Among kanon ng lawas kini amo ning itabi. Buta na mo diha. Kay? Lubkon niya. Inikawas sa lawas katong ulo amo to prito balik din. Humok na mo ito tuktok lami ah. Tiyaw. Anak, Ikaw tinuod di na dito. binuang. Nilubot na buwag. Padidilag ka na buwag. Para matugmok. Nagmuto man. Sundan na pod. Pag-respiho na nina mo ba ang prito balik. Kaagi niya na. Among kanon ng lawas. Ikaw magkaon ng lawas nani. Kani Ang amo ulo, ning dili. tinuon. Hindi ka mag-ila. Hindi ko na hila ko eh. Hila ko. Ngilak mo ka. Tudan. Tanay man dito. Hilak lagi ko. Kapindad permi man awod Ngilak mo na siya ma? Ganyan ako kung ako ay magkapamilya. Bahala kung sa kalis maning kamot ko na. Hindi magsadaging Hindi ako. makaranas ang pamilya na. Hilak ni ko eh. Wala na sulod, wala na ikuan daghan man pritohon din. Wala na ilawas. Katong ulo, kuha na to, prito, balik. Pakispihon din. Anahon ba para mudugmok. Lami naman yan ang tanon. Muna kaysa sa syudad ka, pero may mga lamig-lamig syudad. Pag-abot na rin sa probinsya, nas buwad-suwad. Humba na yung kanon dito sa Opo, sudan. naka. Humba. Pero pag abot sa dalagit, ulos bulad. Ulos bulad, gilubok, gilusak.
Pirito. Karon mo kay maghiwa tag pakwat pero ning hiwaon guys. Atong pakano na tong mga visitor. Katong butcher ng kutsilyo pidako. Kanira. Uy, una man ipasamad ka, grabe mo. Masamad ka, di punit naman pod. Kami isa ba? Di mo tibal ka diyo punit. Di natumba. Asa man ni? Di ko mukhaon. Aguroy. Lao. Di ko ka na. Iwa iyan. Murang prutas muna diha. Matilaw ko. Walo? Di na ko ganahan watermelon. Hindi ngisino ka murag. Murag takla bahog yan. Murang kag prutas kaon ba? Ala. Nagkaon. Wala ni liso. Na. Lamig man. Lagi murag kakanding eh. Klaro na diha. Kapa. Ito bang. Tamis manggod. Nandiyan tabang gid mo kaon. Yang sawa yun kay hindi mo siya mukhaon. Murang kag prutas. Mukon mago pero dili na ko vibes ang prutas. May pautanom sa gunsa utang mukhaon pa ko. May tanong sa pirito. Ano, pinakala mo dai? Mukhaan ka prutas, kinanglan po ng lawas o prutas. Di pwedeng dili. Di kay puro ragulay. Kita man bay. Durun dito. Murang tikadyo. Ito rin din. Katawan kayo ng Katawan sa das viewers. Murang tikadyo prutas. Good. Kami guys. Kamu na ni daghan ay dito mag adto mi kibong sa doon na dapli kasada. Dili ra ni mo nakam ka ba nimo? Asa? Dali kay ikaduha di. Grabe mo dad kaon bay. Oh? Ikaw, ignorante man ka. Mo di siya mo kog kanon kay watermelon di ay. Nagano? Ignorante dyan. Mag-trail pa kay tagkuan for na to. Isumok na to. Isumok na to des bakay. Oh, may kuan na po ni hiliran ako sa gawas murag mga kuan bahat wheels. Sa Bantay akin. bitaw ha? Bantay bitaw, bantay nang katrabaho, di na makahanang ng ginikanan. Kaya tuwa na sa mag-uyab na. Diyor. Nagiuna. Bahalap no, yaboy nagpaskwela ba na nako. Malinta na ginahan, o gamaham. Nalanganin lagi yung klase gi. 28, dapat Lagi September na. wagi pala bang magbuhan kuyo kayo. Ina to na paliti day oh. Nagot. Ito yung paliti. Sana Ha? Cortina. Kurtina lagi na ko ani murag maron ako kurtina ni. Para way kuha-kuha kape. Wala pang problema. Itong libutang diya, bisag lima pa katoy ko ilis-ilis. Lagi na good, murang Ayaw, meter may ibo. maron lang day no. Maron lang. pwede. Parang kasi ulo ka. Tembo di cortina. Kalahaglo ka kung cortina Kagabi. item. Kayo uy. Haglikon. Mga hadlok, dili gini mga puan. Mga hadlok mo ko nang itong. Murakag na. Pero murakag di na. naman bawal karon ang itong kanina. Sa una bawal mo na mo mag-itong kanina kanina. Kuya masa. Bawal ko Hindi na ako na itong. Karon po nakadungog ni mo ah. Mag-itong ka lang og mamatay, nay mamatay. Kuya tinuwa. Di man yung gikuha na. Ako no lang. Ah, imong lola boy pa. Wala. Kuya magtotoo sa. Kuya magtotoo sa una sa. Bawal mag-inganan eh, bawal ani. Lagyan ko Kuya bawal kay pa. ano pa nga lagi, tawag lagi. Kanang Totoo. toto ba? Karon di naman mo tuwa mga tao karon. Di man sa tinuod. Di man tinuod gol. Di man tinuod. Sa mga panahon na magpatutuo. Dag patuto kay. Ang ilam gud sa Totoo una. nila sagrado. Sagrado. Pero karon nga dagan na king taw nila bag nga di tinuod wala sunda. Nawala na. Sin ko, idibol. Ha? Sa imong ko, idibol. Kuya ano niya kastorya limog kay bay. Bago pa nag-history ko, nasulod na puglain. North Cube sa lagi di Bolbitsin. Natingal ako. Murag cowboy bay. Gidir lang. Mura mamog na. Pagwan. Ang gulo ng vlog na to guys, puro kuan. Pasikot-sikot. Pasikot-sikot. Manamikon guys, pamahaw. Kamerang ikan kanin ko. Grabe ng busugas pakwan o sa pipino. Hindi na ako maniluto. Hindi hapon na po. May manihapo naghiling mo sayo pa gani. Kwento dito, kwento dire. Ang kalalabas, walang kwenta-kwento. Basta makatapok lagi, pataka lang. Kuan. Makatapok ganining upat ka buok. Karang kaliwaros. Ang laag ta na. Asang ito maglaag? Laag na. Nasa dapit.
Dalaganan dai. Hi guys, sa malamig pamahaw. Diyan ako dahil lingkod-lingkod. Kakan na pukan guys, kapadsas dia. Naghana. Na guys, kanta guys, kapadsas guys. May ang ikan kaon. Diyan. Mapay pagaman na mag-istorya ni nanay. Video call sa cellphone ni MM. Kaya naman sila MM dito sa bahay karon ng uli. Tataw na pod mi ni nanay wala ka-istorya. Wala ko pod si Zay ka ng ludlod. Daga ko mo po ko'y load-load. Kaya nagsalig ra mo ko ni signal sa kuan ba. Wi-Fi. Kung mag-load ko sa kanang number. Masayang ra po kay danisod sa bahay kay may kanang nay signal. Magawas pa das gawas. Mangitag signal o makatawag. Manang nasay ra po ko mag-load. Wala po ko'y load-load. Manitagtawad na po minna na nga wala ka-istorya. Hindi. Kanina nag-video ko ni. Nag-uus siya. Hindi ko na ko magpalabi o karang tambok. Kaya basin ko nung high blood. Matangginan nga di man ko high blood. Kay lisod lagi ko ng high blood. Labi nag-maintain ko ng kuang tambaw. Nag-uus siya guys. Kay tambok na kuno ko. Yan yun narito aga. Kuha ni Pangit. Yan gisuri-suri si Pangit. Nanad naman as Pangit nga suri-suri ni siya yung nagka-kuhan bugtang. Kaya sila nagpalakaw-lakaw dito. Diyan, maura to guys. Dan kadang salamat sa permin ninyong pagtanaw sa mga vlog. Diyan, mag-camping mo sa kanunay. God bless ninyong tanan. Bye-bye. Kita-kita na po sa sunod na mong vlog.